Gihisgutan sa unang pagbasa ni San Pablo unsay nahitabo nila nga mga apostol ni Kristo. Ang tanang kasakit sa kalibutan gipahamtang ngadto nila hangtod gyud nga sila gipatay. Mao diay ni ang tinuod gyud nga mahitabo kung mosunod tas Ginoo. Ang tanang kasakit sa kalibutan ug mga pagsakit ato gyung maagian. Nya kun wa gani ta magsunod sa Ginoo o di ug wa gani ta makaagi sa mga kasakit nga tanan dinhi sa kalibutan, pasabot wa ta magsunod sa Ginoo, galihay-lihay ta, kanang bagat-bagat lang ba. Tagbo kas Ginoo diri, biya na sad. Tagbo na sa Ginoo, biya na sad. Mayon sa manang inyo, sunod, sunod gyud o bagat-bagat lang? Ang inyong kinabuhi karon ba, unsa man ni, sunod gyud mo sa Ginoo o bagat-bagat? Kana ko magkita lang ta panahos misa, oh, gibagat na tong Ginoo, inig humas misa, wa na say Ginoo. Bagat-bagat ba? Mutuo ko Ginoo basta ting pangayo og grasya. Pero daghan ako grasya, limot na sa kus Ginoo. Ana. Labi na gyud og ingnon ko nga sunda ning pulong sa Ginoo. Ah, unya na lang na. Sila lang mosunod ana. Ah, kanay mga pari, kana mga madre, mo na pasunda, ay apil na kada mga magliktor diha. Ana. Mo na pasunda sila. Kay naa man gina sila simbahan. Ayaw lang ko. Kay ako musimba ra man gyud ko. Ah, inana ba, no? Mo na ni mga bagat-bagat. Nya karon unsa may makapalangit, ningon ra baring inahan diri ni, wa man tingali inahan, no, nga nangandoy sa kadautan silang anak, di ba? Wa gyud. Mo na ang inahan diri nangandoy gyud, sus, malangit unta ning duha nako ka anak. Mo na kay naa mas Kristo, iya gid yung giduol, "Lord, palingkuran ning duha nako ka anak." Ah, ingon des Kristo, "Ayaw anak, ay pangambisyon ana." Ang pangambisyon noon, ino mos kupa nga akong imnan, pabuniyag mos bunyag nga akong dawatonon. Siya, "Oh, sige, okay kay mi ana, Lord." Pag ingong yung okay, ingon des Kristo, "O sige, okay kayo, makainom gyud mo, pero dili ko mosaad nga molingkod sa akong tuo o sa akong wala. Di ko na isaad." Pasabot kung mosunod tas Ginoo, mga igsoon, ayaw pagpaabot og reward. Sige, lingay mong tupad. Ina, musunod ka sa Ginoo. Na. Kita lain man ta. Ato pang mahayan ang Ginoo. "Lord, sunod biya ko nimo ha. Purti ba na kong binuotan. Ngano man ni, ngano man ni." Ayaw na. Basta mosunod tas Ginoo, di deta mag-expect og reward. Ano na siya? Kung magbinuotan ka nga bana, ayaw pag-expect nga ang imong asawa di gina kapangabit. Posible gina makapangabit, labi na gwapa-gwapa na, nya may pagkaigat-igat og jutay. Matukhangan ginaglain. Ayaw pag-ingon nga, "Ako gabinuotan ba ako ha? Ikang animala ka, bantay lang jud ka. Sige ra ba kung sakay diri sa barko, ikaw diyang nahibilin, basin ha?" Ana, ayaw. Ayaw. Way siguro mo, side bit side bit ginagpanagsa. Sama sad nimo diha sa barko. Mo sa na ang asawa sad ganing asawa nga buutan niya, ang iyang bana trabaho og barko ba or asa trabaho, layo nga lugar, kita lang sila 2 ka buwan kada tuig or 1 ka buwan kada tuig. Ayaw sad pag-expect asawa nga magbinuotan ko dira, ikaw dito ha, pagbinuotan ha, pagbinuotan. Ayaw. Padayon lang dihag binuotan, wa nay reward, wa nay reward. Nindot, no? Huy. Ug magbinuotan siya, iya sad na. Pero ikaw, pag binuotan, sunod sa Ginoo, matud pa sa Ginoo, ayaw na paghuna-huna, lingkod yung gusto o, lingkod yung kuswa. Di na na mo'y atong ambisyon. Ang ambisyon, inomos ko pa. Pabunyag mos kamatayon akong agian. Mao na sakto. Sige, pangayo ang reward. Still, ano, doon na pa ba kay manimba ni sunod buwan? Lalo. Panalitan ko, ingnon ta mo, palit mog slot. Ang sa may inyong ingon, palit kog slot, kay ingon ra ba, basta mo palit og slot, mubaos ang Ginoo og 100 ka pilo. Nawa na, negosyante na kaana. Ang resulta, di gyud na nimo madawat. Kung mag-expect ka sa reward, di na nimo madawat oftentimes in quotation ba. Inka palit ko slot kay para maayo ko sa akong sakit na mamatay na ginoon ka na. Ayaw pag-expect og reward. Ang ato gyung himuon, magsige kitag desisyon nga mosunod gyud ko sa Ginoo. Nganong di man ta mag-expect og reward? Hibaw mo? Sige, pangutan na imong tupad sa kalain sa dana, no? Trabaho tayo, di ta mag-expect. Ngano man na? Nganong mao man ay pamaagis Ginoo? Hibaw mo? Wa? Wa sa ko kibaw. Ambot nga, iya mo nagisuwat diri. Pero akong gipamalandungan, matod pa diri sa tubag nato sa Salmo. Sa tubag nato Salmo. Sila nga nagpugas, nga naghilak, mag-ani nga uban sa singgit sa kalipay. Automatic na din na, mga igsoon. Automatic ba? Pero kung mupalit ka na ikag sakyanan, automatic nga naa yawi. No? Ayaw na pag-expect nga tagaan kag yawi. Na na na, automatic na na, na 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 yawi. Nya automatic sa na nga kung mupalit kag sakyanan, muandar gid na. Nya kumpleto gid na siya sa ligid. Pero ayaw palit sa sakyanan, di jud ka katilaw anang yawiha, di jud ka kapadagan anang sakyanana. Pasabot di ay ready na ang reward. Ready na ang bunga. Ang pangutana, mutanom ba ka? Kay inig tanom ni siyot, kanang kung maghimo tag uma, ready naman na. Pero muhago ba ka og tikad sa yuta? Mo na requirement. Kay og mutikad lang ka sa yuta, kapoy gyud ako, mag-uuma man gyud ko. Amos una sipsipon man na namo kanang inong kaingin. Purti grabe ha. Aka na akong manghod kana mio, Pedro kanang na-paralyze. Mao nay wadwad kay uma kuyog ni Papa kami. Kana magtan-aw ko ingos Papa kana niya atong kaingino naa diha ang mga gilon, mga kana mga among tawgon nito hilos-hilos, mga daat, mga buga nga perting haita. Unya bakilid pagkaestanan pala ko na nito mga lugar dinhi. Nya hinay-hinayon ani mong sipsip mo, dingyo pa nimo, tilas pa, pasgaw pa, hamtik pa, hulmigas pa, kana pang mga buot nga tag-as kayo, mga tunok. Kana bang inig-ingon bang ato ni dinhing kainginon? Paita ni, mura kag maghila ko eh. Siging baid sa sundang kay inig human ni tadtad tibok adlaw, wa na nangagibang ng sundang, siging baid. Ighuman na sag tadtad sa mga kuan nya, si Papa ra ba, di ra ba mosugot nga kanang tumba lang kay tumba, ipasapsap gyud nya, ipatapok pertig yung hasula ba. Unya guad na sa dala, guad na sa daan ang marik niya, kanira bang tungaso niya, bata-bata pata kanang maigo ng marik sa kanang kuan bato, muuntol man na, muana man na dire. Sus, mura kita gisuntok diri Manny Pacquiao. Yan, puk ana, luha na sang mata. Purti pag yung inita nya, igabot dito utan kabugay nya, kanang tinabal lawlaw mo ikanon na trabaho gyud nya, inig humag kuan, inig humag-guad. Ya, sampungan man sa to, sampungan niya, humaguad, ana. Ah, sugod nagtanom. Ana. Paabot pa jud kag mga 4 ngadto 5 ka buwan una pa makaani ana. So, naagis dul-duol usa ka tuig ang kumbate nga wa gyud income. Sige lag trabaho. Mo bitan nang moingon ko nga kung mo trabaho kay mo ay mo pangayog sweldo eh. Kay kami nang umamis una, di gyud may mangayog. Ginoo, inig tanom na ko ani, sanggi na ko ika ika sunod semana, di na pwede eh. Ang amo ra yung tumong pananom lang yun. Muna ako din, hindi jud ko mupugos ninyo nga mahurot dayon ning slots. Nga naman, anad man kog paabot. Sunod kog paabot eh. O tanawa karon nga hinay-hinay lang tag paabot. Tanawa unsay nahitabo sa atong parokya, antod pas ubang mga parokya, nakatabang pata. Nga naman kamao man tang mo paabot. Hinay-hinay lang. Ayaw dali-dali ah. Ang importante mo tanom gyud ta. Nya inig tanaw na mo diri samtang magtuno tubo na tong tanom. Ah, sugod na sa ingos papa, kadto na sa atong atakihon dito. Ala, sip-sip na sa dito. Ana. Nadugay ni balik kog eskwela, ingon din ako, ingnan ako akong maguwang kay nangundang maming duha. Pag grade 4, ngundang mi. Akong maguwang katos Pedro, kusog man kay mo kaingin nga mga haringga mig manggab. Tag 50 kataro bunlutos babaw niya spray. Okay man kay siya. Ako inig humas 20 kataro, sige haringga. Mura naman kog may naman kay iundang. Akong maguwang sige lang iundang ako. Ah, balik kog eskwela eh. Ako ikaw balik ka, ah, di ko ganahan na, dagko na kita. Galisod sad siya sa pag-eskwela kay puro-puro mamibugo. Galisod siya pag-eskwela. Nya ganahan siya dito sa bukid kay madadara wa mo to'y kinahanglan magsige pa kag solve-solve diha og unsay isulti. Ako kay gikapoy man ko sa bukid. Gikapoy gyud ko kanang lupig ko niya ba. Lahutay kanang init, mura kog kakuyapon. Ah, mura ba gikapoy ko, mao to'y nakatukmod nako nga moagi ko sa laing kalisod. Nga di sad gusto ang akong maguwang ang pag-eskwela taliwa sa kalisod, maglakaw kasagaran, magsud-an lagluy-ag asin, suga og kandila, bugo pa gyud. Ana ina na ba? Di isa siya ganahan na ana. Ako niagi sa kuan ng kalisura. Ana, anawa di ba doon naginaani? No. Nya nangandoy day ko nga mapari ko, Lord, mo eskwela ko ha, biya ko diri sa uma kay magpari gyud ko. Dili. Pagbiya na ko sa uma 1979. Karon pila na katuig? Man sad mo ka mao mo kwenta. Di mo ka mao mo kwenta? Ako di so ka mao bugo mo kong math sa una. 31 plus 23 pila na kabuan? Ah, pila na katuig? Sayon ra bang ko nagot? 31 plus 23. Oh, tanawa, mga 54 na ka. Oh, sakto ba? Di di ay. 79 man ko ni biyaw. Mao lagi. Di oy, dili to 79, 70 kay 77. Kay 79 man ko nag high school nya, gipun-an pa man tog duha ka tuig sa elementary. So 77 ko nibalik og eskwela. 71 man ko nag grade 1. Undang grade 4, 77 balik og eskwela. So 77 pila man na 20 kuan day 23 plus 23, ah, 46 years. Kumbate karon na gabarog na ko diri sa inyong atubangan. Pagka 46 years, ako ba ning gihandom? Wow, eh. Usa lang nis mga rewards nga gihatag sa Ginoo kay may suway kog sunod sa Ginoo sa iyang pag-antos, labi na gyud sa misyon sa simbahan. Mao na automatic nang reward ay napaghunahon na ana. Pareho mo trabaho ka, automatic na na isweldo. Mo na ayaw na lang pangayog sweldo. Do not expect salary. Automatic man na. Pero wa kay trabaho, automatic sa nang wa kay sweldo. Ngano mangayo pa man kag sweldo nga ang trabaho man maoy magdag sweldo? Unsa may pangayoon? Trabaho. Unsa may nindoton? Trabaho. Di ba? Mo na ako karon din eh, isip pari, ang akong trabaho mao man ang pag misa, pagwali o paggiyas mga tao, paghimo ani mga apostolate, ako ginang paningkamutan nga the best ang akong ikahatag. Bahala nagway kolekta. Di ba? Kay automatic man ang naagi kolekta. Usahay gamay, usahay dili kay di man sad mo magdadi ni kwarta usahay. So gamay-gamay ra usahay pero madako-dako sa na igsunod. Ang nindot lang, sige lang yung tanom. Bahala naghilak na kas imong pagtanom. Ikaw asawa, tamni. Itanom ng imong gugmas, imong banang salbahis kaayo. Kanang imong mga anak nga tapulan kay tanan, Tamni na sa imong gugma og kakugi og pag-atiman. Bahalag nagtag-agas na ng imong luha, duna jud kay anihon ana, automatic kinang duna jud kay maani. Pero imo ganing itanom diha ang mga yawan-on nimong kinaiya tungod kay gusto nimo silang usbon dayon, imong punayag yaw-yaw, imong awayon, mga bungkag ginatanan ninyong kinabuhi, mosamot pang imong kasakit. Lagi. Sige, lingi sa imong tupad. Ingna, mananom na ta ha. Mananom ta Ginoo, di ta mananom og demonyo. Bisan pagani ang atong kamatayon, usa na kapaagi sa pagtanom. Kay matod pa sa tong simbahan, ang dugo sa mga martir mo'y nahimong sana seeds, mga liso nga nakapalambo sa atong simbahang Katoliko. Mao na si San Tiago or si St. James mo'y unang mipaaga sa iyang dugo among the 12 first 12 apostles aron itanom ang liso sa pagtuo. Tubo yun. Naa kitay maani. Mao na ay jud ka discourage, ay pangayog reward. Kung ikaw bana magbinuotan ka, ayaw na lang pag-expect nga magbinuotan ang imong asawa. Sige lang jud binuotan. Ayaw na pagsige na, ako nagbinuotan ba ko? Ako, ako, ako. Ah, sa lapot ako nimo. Buotan kang tinuod, ayaw patakod sa yawa. Kung nayawa ng imong asawa, pag binuotan diha. Kung ikaw sa asawa, buotan kay ka, nganong magpatakod man ka nang nayawaan nimong bana? Kung kamong mga ginikanan, buotan mong tinuod, ug naningkamot mo kabuotan, nganong magsige mamog pangasaba ang inyong mga yawan o mga anak? Ngayawa naman na. Madadi nagkasaba. Sige lang nagtanom og gugma. Sige tanom sa imong pag-antos mo na. Doon ako'y gitudlo ninyo dinhi nga gisunod yun sa atong COVID-G, kaning akong grupo dinhi sa ato nga mga buutan sad kayo, kanang triple A mo na among gipangambisyon. Sigig tanom, ampo, alagad, antos. Sige lang ginagtanom sa mga buangon o sa mga buutan. Sige higyod mo na. Ingos Kristo, "Sunda ko ninyo." Kung gusto mong mulabaw sa tanan, kinahanglang mahimo mong alagad sa tanan ug awahi sa tanan. Sama nako, matud pa niya, mianhi ko para pag-alagad, dili magpaalagad, ug sa pagpakamatay. Iampo nato ang atong mga aspirant sa atong mga political nga posisyon ros barangay ug sa SK nga umaabot og kining atong mga dagkong mga posisyon nga karon gigunita na sa atong mga kaigsuonan. Kanindot unta kung magsige silag tanom sa ilang pag-ampo, pag-alagad o pag-antos alang sa kaluwasan sa mga Pilipino. Dili magsigig paborot sa ilang kaugalingon, magsigig kaon anang reward, magsigig kaon anang mga abunda nga ani sa ilang kinabuhi karon nga supposed to be i-distribute unta sa ilang gialagaran, ila na noong gikaon og gi panalipdan pagyod, patyon pagyod naay mo share anang maong pagkaon. Luoy kayong Pilipinas, no? Naot unta nga mga usab ta dinhi sa simbahan, daghan-daghan magyud mo gihatag dinhi, mga online parishioners o territorial parishioners. Pasalig gina nako ninyo, di gyud ko mukaon ana og daghan. Gamay ra gid akong kanon, kanang igo ra nako mahurot. Unya ako nang ipanghatag nato ha. Ay gimo kabalaka mo na, palit gyud mo slots. Di lang sa koron ka update, ugma na lang, tingbon lang nato ang mga atong makuha sad sa online kay haron matingob og report. Pero salamat gyud kaayo. Sige mog paambit dinhi, sige tag paambit dinhi. Di ta mangayog reward, ngano man di na naangay pangayoon. Kung motanom ka, do na gyoy anihon. Maghilak kang magtanom, muani gyud ka nga magmaya. Nindog ta.